Lollipop. Lollipop. Mm. Lakay. Lakay. Umikat ito. Dati challenge ko kanyang. Ay. Kurta ka. Wow. Ito. Oo na. Tugo ka tingin. Tugo ka. Naman ka tugtugaw-tugawin. Naboyang aja trending tatanga lollipop sabon. Lollipop sabon kasi. Hampay ay suram ah. Dati kortam ng mga bata. Oo. Lollipop nakabat-batit mo lollipop pala. Ano ba tigay mga lollipop? Okay. Ilap ka alat no mabayag may boss. Amo mga ngalan. Kasano? Dilpatam lang. Tapos ganam. Ganam ta. Okay. Tapos ako sabon. Barbaro ka nga sabon. Kasi aja trending. Aja trending. Ang utam no ibagat ti sabon. No lollipop Wow. dilpatam. Trial man. Kasjay. Kasi lollipop. Kasjay. Sabon. Kasay. Ay. Yung nung kagkamali, dati kom, Te. ti premium. Kortam. Manaka. Wow. 2,000. 2,000. Na, Mm. trial. Okay. Trial na. Lalaingam. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Kasay. Maman. Oh. Mom. Kiwa nagsimple. Lollipop. Lollipop. Huwag mo na kabaylan ka kasi nga. Ah. Lollipop. Lollipop. Sabon. Sabon. Te kasjay. Ni, dinggim namin tanong mga baka. Kinagpaspas ka magsao. Ni, ano naman, lollipop. Sabon. Kung nangarat. Oh, sige pala tayo. Lollipop. Sabon. Oh, dinagtindas. Sino pati iliw ko muna di nangabakan. Oh, sige man, sige man. Madya, si kang ngerti pag kukuhay. Sige. Sige. Sabon. Ay. Okay. Oh, sige, ulit. Lalaing mo ngamin mata. Kami ano ba kasta at maala ata. No, ma-perfect mo ang na 5. Hmm. 5 nga kwak. Sound. Ay, sino ba? Okay. Oh, sige. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Nagbuntog pa yan ay. Dinggim ngayon nalaing. Ah, sige. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Awan, mali ka mga ba? At next, namin ano ba? Oh, naminduan. Ay, duwa dyan. Oh. Ay, mitlon. Oh, maganda pa eh. Namin sa kapulong sa ayay. 5 lang. Di si kamay, tapat Madi natin. Ikanat. Wait. Madi ah. Sige, lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Upat. Oh, minsan lang yan. Painalatan. Painalatan. Lalaingam. Pag sinukat kita. Ano ka? Sinukat ta. Oh, sige. Balik, luwas mo yatat nung pagkasasort eh. Sige. Oh. Ready? Oh. Sabon. Tamok sabon pa lang ata. Sige. Nanglas ka din. Mamisan tayo. Painalatan. Final. Kita mo kami na dito Isa na. na, pinagkasi mo magamin na. Siyempre tamok, isa pa lang ata. Ah, sige. Kita mo kami na. Wen. Lollipop. Sabon. Lollipop. Amay kita. Ay, ko na. Mamisan tayo mo niya ba? Nakiso na to. Sige. Baring makakan. Sabon. Sige. Sabon. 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 Lollipop. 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 Sabon. Sabon. Awan na kartang awan. Sige man. Hindi mariketa. Diba?